May gabi sa tanan ang ato karon mga higala pag-isgutan mao ang pagtuon mahitungod sa mga butang umalabot, no? Magisgot kita sa mga butang atong giatubang nga sa diin wa pa ta masayod. So aron ta mahibaw, mubasa ta sa pulong sa Dios. Sa Juan kapitulo 15 higala bersikulo 15 pod, mao ni ang gisulti ni Kristo diya sa sinulat ni Juan. Atong basahon ingon diri. Sukad karon dili na ako magatawag kaninyo nga mga sulugoon kay ang sulugoon wala nahibalo sa unsa ang ginabuhat sa iyang agalon. Apan ako mutawag kaninyo nga mga higala kay ang tanan nga mga butang nga akong nadungog sa akong amahan akong ipahibalo nga kaninyo. So atong isgutan karon ning kagabion mga higala mao ang paghisgot sa mga butang posibleng mahitabo sa unahan. Now, nganong posible man nga mahibalo ta? Tungod kay si Kristo nagasulti. O ginumduman nato mga higala ang gisulti ni Ginoong Kristo, mahimo ginang matuod kay si Kristo di man bakakon, no? Ang iyang plano higala mao ni nga dili lamang ta mahimo nga usa ka sulugoon kun dili gusto gid sa Ginoo mahimo tang usa ka higala. Kay aron kuno mga mga kaigsunan nga kita masayod sa mga butang umalabot kay mao man ni mga higala buhaton sa usa ka higala mo share siya ngadto sa iyang higala. Atong dugangan mga higala unsa pagyud ka importante ni alang kang Kristo sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 ngadto 15 mao ni atong mabasa. Apan sa diha nga siya ang espiritu sa kamatuoran moabot siya mutultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti mahitungod sa iyang kaugalingon apan bisan unsa ang iyang ginadungog kana iyang isulti ug siya mopakita kaninyo sa mga butang nga umaabot. So ang ato mabasa sa bersikulo 13 mga higala gipahayag ni Kristo nga ang balang Espiritu Santo di ay nga iyang ibilin sa dayon niyang saka sa langit mao magpabilin sa matag usa. Ang iyang trabaho mao ang pagpahibalo kuno kanato mga igsoon mahitungod sa mga butang umalabot. Bersikulo 14 unsay iyang gipahayag dugang siya mohimaya kanako kay siya magadala gikan kanako og mo pakita niini nga kanyo. So ang iyang trabaho musugilo na tuon sa mga hitabo og mopakita sa mga butang umalabot matupad niya diha. Bersikulo 15, ang tanan nga mga butang nga nabatunan sa amahan ako busa ako moingon nga siya mukuha gikan kanako og mopakita niini nganha kanyo. Gibalik-balik na ni Kristo nga kita kuno mga igsuon nga mituo og midawat sa mga pagtulun-an gitawag ta higala og tinun-an sa Ginoo. Ug dili ta kay gitawag lang tinun-an, gitawag tag iyang mga sulugoon. Pero gibag-o ang atong titulo, gitawag tag mga higala. Tungod kay ang gusto sa Dios higala nga kita mahibalo og masayo sa mga butang umalabot, no? Karon kinsa may nagministeryo ana ingon ang kasulatan ang balaan nga Espiritu Santo. Tungod niini gikinahanglan nga kita atong tipigan sa itong kasing-kasing ug ampingan nato ang presensya sa balang Espiritu Santo. Kaya ang trabaho mao ang pagpahibalo sa mga butang nga umalabot. Tungod ni ana nag-ingon ang kasulatan sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 30. Matud pa diri, ug ayaw pasuba ang balang Espiritu sa Dios nga pinaagi ini kamo gisilyuhan ngadto sa adlaw sa pagtubos. So unsa kuno higala? Gihatagan tag instruction ayaw pasuba ang balang Espiritu Santo. Unsa may makapasubo sa balang Espiritu Santo? Ang makapasubo sa balang Espiritu Santo mga higala, una, mao ang daotan nga mga binuhatan. Daotan nga mga pulong, no? Ang sunod, ang daotan mga igsuon nga mga pamatasan ug daotan nga hunahuna ug daotan nga pagbati nga ato mga higala nga gitaguan o ato mga igsuon nga gitapok sa sulod sa atong kasing-kasing. Mao nay makapasubo sa balang Espiritu Santo. So gikinahanglan nga dili masubo ang balang Espiritu Santo aron kita mga higala masayod ug unsa ang mga butang umulabot kay ang iyang trabaho mao man ang pagpahibalo kanato sa mga butang nga posibleng mahitabo sa unahan. So aron nga kita makapangandam gikinahanglan nga maglakaw kita kanunay mga higala nga dili magpasaway-saway, magbuhat og daotan sa panan-aw sa balang Espiritu Santo. Tungod kay ang balang Espiritu Santo kuno unsa sa diha nga atong gidawat si Kristo nga atong Ginoo manluluwas sumala sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13 nag-ingon diha sa kang kinsa kamo usab misalig human nga kamo nakadawat nakadungog sa pulong sa kamatuoran ang maayong balita sa inyong kaluwasan diha sa kang kinsa human
nga kamo mituo kamo gisilyuhan ni anang balang espiritu sa saan. So kita mga higala gisilyuhan ta sa balang espiritu santo sa saan sa diha nga kita mituo og midawat sa kaluwasan. Mao na mga higala ang trabaho sa balang espiritu santo. Tungod diha na mga higala sa diyang atong nadawat si Kristo, kita gisilyuhan sa balang espiritu santo. Unsa man ang atong bag-ong titulo? Episo Kapitulo 1, versikulo 4 nag-ingon diri, sumala sa iyang pagpili kanato sa diha nga sa diha kaniya sa wala pa ang pagkatukod sa kalibutan aron kita mabalaan ug dili masaway sa atubangan niya diha sa gugma. So ang atong bag-ong titulo higala ingon pa ang kasulatan, kita kuno usa ka balaan. Wala ta nabalaan tungod sa atong kaugalingong paningkamot, kundi nahimo tang balaan tungod sa Espiritu Santo, sa balang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios nga ni kanato sa diha nga kita midawat ug mituo kang Kristo Jesus nga atong manluluwas ug Ginoo. Mo diha nagsugod niya ana magsun. Tungod niini, nag-ingon mga igsoon ang kasulatan sa unang Pedro atong mabasa. Sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 15 ug versikulo 16, nag-ingon dinhi ang kasulatan. Apan maingon nga siya nagatawag kaninyo nga balaan sa samang paagi pag magbalaan kamo diha sa tanan ninyong sa tanang pamaagi sa kinabuhi. Tungod kay kini nahisulat, magbalaan kamo kay ako balaan. Kisay kasulti ana mao ang Dios. Magbalaan kamo kay ako balaan man. Mao na mga higala ang rason nga ang balaang Espiritu Santo nga gibilin dinhi sa Dios nga ni kanato sa dihang midawat ta kang Kristo nga atong bugtong personal nga manluluwas, ang iyang trabaho pahibaw-on ta ug unsay mga butang nga mahitabo sa unahan. Karon, dinhi ta karon. Unsa man ang mga butang nga posibleng mahitabo nato, labi na dinhi nato sa ato ang nasod sa Pilipinas. No? Mga higala dili pa lang dugay ining milabay mga bulan, no, nga September na siguro to di ko masipyat nga ang speakership dito mga higala sa lower house nag-ilugay ang duha ka mga congressman. Diretso na lang ta. Unsa may rason nila nga nag-ilugay sila sa speakership? Tungod kay unas tanan gusto nilang magpahumot sa tubangas mga tao o gusto gid nila mahigala nga ingon ana kay masig usa kanila suod sila higala sa atong presidente. Pangutana unsa man ang ilang ambisyon is kinabuhi. Sultihan ta mo mga higala ang ilang ambisyon ining duha. Paduol ni sa dughan kay gusto nini sila nga mahimo silang usa sa mga vice president sa maabot nga presidente sa Pilipinas. Pero sultihan ta mo kining duha modagan ni pagka vice president dili kini mo daog. Karon pangutana, pastor, kinsa man di ay ang mahimong posibleng vice president sa umaabot nga eleksyon? Higala sultihan mo nako duha ra gyud ni gitgitan gid ni mga higala ang bukod ani mga higala Peter kini duula. Kinsa man ni sila ang posibleng mahimong posibleng vice president? Higala duha ra ni sila nga ako nakita. Ug sumala mga higala sa giya sa Ginoo. Wag nila ay Marcos sa ginahigala og si Pacquiao. Si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao kung mudagan sa higala pagka presidente pilde gid siya. Pero mudagan niya sa pagka vice president, sigurado higala daog gini siya. Mudaog gini siya pagka vice president. No? Mudaog ni siya. Kini si Marcos mga higala, si Bongbong Marcos, basta kay gitgita ni pero ako nagtan-aw ko murag maglisod gid siya daog. No, di gid siya kadaog pero dikit gid kay ang laban ani nila mga higala. So sa pikas nila ko maghisgot dito sa pikas sa mga posibleng kontra ni kay dili ni layo oras tinuod na. Pero diha mga higala sa umaabot gid kinsa gid ang mahimo natong vice president, posible gid higala dako ka porsyento si Pacquiao gid ang mahimong presidente. Vice president. Sorry. Pangutana kinsa may mahimo natong presidente? Wa na daghang ilang nga sigala. Sigurado na gid na ang anak sa atong presidente. Si Mayor Sara Duterte mao gid mahimo natong umaabot nga presidente. Kinsa may mahimong mayor sa Davao? Sigurado gid pud mga higala iyang bana mahimo nang kuan. Now,
Maghisgot ko karon mga higala o mga congressman nga mopatong sa Senado. Sigurado na ni mga higala, Marcolita, Barsaga, Mike Defensor, Alvarado, Remulla. O kini si kini ni ang napana daghan pa na sila. Mao na mga igsoon ang akong nakita dira. Pero um, kining mga kuan sa speakership mga igsoon nga nag-ilog diha. Siguro kini si kining pinakauna gyud no si Congressman Peter Cayetano posible mudagan ni og senador daog ni pero mudagan ni Vice President pilde gina. Sunod natong bandayan higala human niya sa eleksyon naatay umaabot nga gubat. Naatay umaabot nga gubat. Pero ang battlefield sa gubat mga higala o kay inotog gitawag og di na matawag battlefield. Dito na sa dagat ug sa kahanginan ang away ini higala. Di po di mo abot og tuig. Mga semana ra ni. Unsa may mahitabo ni ana? Ang mahitabo ni ana higala dili masayon mga higala ang tsunami grabe sa diyang mambuto mga higala ang ilang mga nuclear weapon ug didto na matagak higala sa kadagatan kay didto na sa dagat higala kining ato ang kining kining ato ang sa ni West Philippine Sea ug South China Sea mahimo ng battlefield mga igsoon. No? Ug ang kahanginan diha na. Abi ninyo moabot ang panahon siguro ibuon na lang nato ni mga higala pero ako nagtuo man gyud ko duha ka nasod ra gid ni mga higala or ingon ta duha or tulo ka nasod batok sa kalibutan di gina mo daog di gina kadaog pero numduman nato dako kay damage mga higala human ni ana mga igsoon ang gitawag og grabe nga pandemic tungod kay ang hinungaw mga higala sa mga kining gitawag nuclear weapon ang mga ang kuan ana ang mga asong sagol hilo mao ni magdala og dili tiaw pandemic sa kalibutan. So kini mga butanga ang mga lantuson, ang mga butanga pangandaman kay mao na gingon ni Kristo Jesus nga kini ato karon na sinatian mga sinugdanan lang ni dili pa ni mga higala mao ang kini gitawag og pinaka worst nga pag-antos na apay daghan. Pero mao ni ang atong ikasulti. Kining tanan usa sa mga tilimad-on nga ang katapusan sa kalibutan hapit na mobalik. Tungod diha na mga higalang atong buhaton karon mangandam ta sa atong kaugalingon. Unsa man atos pagpangandam? Gikinahanglan nga atong dawaton si Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas ug maglakaw ta sa pagkamataron human nato nga naangkon si Kristo. Kinahanglan mga higala nga maminaw ta sa mga mensahe sa pulong sa Dios nga nagtudlo, nag-expose gyud sa pulong sa Ginoo. Ayaw dili ta maminaw anang mga mensahe mga higala sige ra pagpanghilabot, pagpanaot sa uban. Ayaw mo anang mga mensahe bitaw mga higala nga manghagit bitaw kanunay og lalis. Mo nang nag-ingon baya si Kristo, tan-aw na to ha, diri ko mo sira sa atong gilisgutanan karon. Mo bitaw na mga higala nga nag-ingon ang balaang kasulatan, ingon pa diri sa kining ni ang Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod 23. Nag-ingon dili ang matag usa nga nagaingon nga ni kanako Ginoo Ginoo makasulod ngadto sa gingharian sa langit. Apan siya nga nagabuhat sa kabubot-on sa kung amahan nga naa sa langit. Bersikulo 22. Daghan ang moingon kanako niadtong adlaw Ginoo Ginoo wala ba nga kami nagapropesiya diha sa imong ngalan? Ug diha sa imong ngalan nagapagawa sa mga yawa ug diha sa imong ngalan naghimo sa daghang mga katingalahang buhat. Bersikulo 23, unya ako mupahayag ngadto kanila. Ako wala gayud makaila kaninyo pahawa gikan kanako kamo nga nagabuhat og daotan. Nganong giabog man sila nagwali, nagpagawas og yawa, naghimog mga milagro pero nganong wa man sila giila sa Ginoo? Kay ang nitabo ni mga gala kada wali ani nila magsigira ni kanunay og pamikil sa uban magsigirag panaway di gid makawali o makatudlo sa mga tao sa paagis kaluwasan ang uban mga higala bisag unsa nalay gimik ba sa uban mga higala bisag kani magaling magtudlo magaling ka mga higala og mga tema about theology dili man na nato magamit mga higala tudlo nato mga tao nga
O pagani na makasabot sa kaluwasan ato na hinuong tudluan og theology. Ang atong iwali karon, importante mahibaw-an nato, ang atong iwali karon mao ang kasiguruhan sa kaluwasan. Unsang paagi aron ang tawo makaikyas gikan sa hukom sa silot? Kay kung mamatay ta higala nga wa nato maangkon ang insaktong kahibalo sa kaluwasan, mamatay ta nga walay paglaom. Unsa may atong paglaom? Si Kristo Jesus nga gikinahanglan nga mahimo natong pinakatinuod ug suod nga higala sa kinabuhi. Dinhi natataman, daghang salamat ug maayong gabi sa tanan.